Ako si William, kinaingon ka ng mga asawa nga sobra kasilusa, insecure na sa ilang bana. Mao kini nitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimo may kalimtan. Sugta na taon ko sila. Hilom da William, uy. Notado kay kang chick boy. Aw ulitaw pamang ko. Pero kung maminyo na ta, di na may tabo eh. Ay, may lang ka manabi. Alangan mo unsa ni tinuod. Sugta na ko ba? Ano makaingon ka nga tinuod nga akong gisulti nimo? Buwagi sa na imong mga chicks. Usa? Buwagi silang tanan aron mo tuok ko nimo nga tinud-anay ang imuha diri nako. Saskia, giinlad lang kang William. Uy, Nga nakasulti mga anak bayot. gabi ba nakita ko silang kuan William ug Marina? Anya? Mo'y nagkuyog, labing kayo nga nangaon og tuslubuwa. Awara daan pa ko. Bisag unsaon, palikero ginatawhana. Tuom kas bayot, uy. Kinta na makakambayot. Nangaon naman good mig tuslubuwa. O nya, sweet gidi ay, sweet di ay. Allah ha, silusa lagi ka. Wa pagani ko nimo sugta. Nya, unsa tigas pagsugot be? Hindi ba kamutuman sa imong gisaad nako nga buwagan nimo ang tanan nimong mga uyabe. Ay, okay, sige. Surrender na ko. Sugta ko ha, kung buwagan ako silang tanan. May gabi nang. Ang sa ato ni mo, do? Mamisita ko ni Sheila nang. Nga naman, ipuno ni mo sa imong listahan sa mga babae akong anak, do? Di tao nang, oy. Kaut-kaut man kas imong, gikot to? Ni ana di ay ka? Di diha, di Sheila. Sas, kabuutan. Bayan ni mo, do, sa? Butan, magugkunan. Mahimong imo sa aming biyaan, ma? Bitaw nang, bitaw. Binuangin niyang akong anak, do, Magtigi, gita. Pinangga kasi mong mama. Natural. Gwapa ko nilang anak, good. Mao gani na-inlove ko nimo. Atik! May kay mo atik William, eh. Pero ate ko eh. Abi ni uno, buwagan na magayin ako akong mga uyab gani tungod nimo. Kay baw ko, gisultian ko sa bayot. Iyan sa man. Subto na ko nimo ron, ha? William, og manghinaot ko ha, nga ako lang ang naa sa imong kasing-kasing. Oh, sila. Yes, thank you. Uyab na mi sa pinakagwapang nga taga-amo. Hey, atik pa more! Wala. My God, naging si William kang Sheila. Ay, hinak magkagiraw. Naptos man ko. Ang ganang mga man. Unsa niya? Ipadayon ko na ang seremonyas, ha? Wa bay mo babag? William, unsa ni? Kinsa siya? Amot, ako makaila ng babayan na, oy. Dool diri inday. Diyot sa kadiyot. Dool diri inday. Ipaila ang imong kagulingon, ha, kung kinsa ka. O nga nung mubabag ka man sa ilang kasal. Dre, mubabag ko, Dre. O lagi, nasayod ni ana. Kinsa man ka? Ako? O ikaw? Mubabag ko sa ilang kasal tungod kay ako si Ding! Kang bato! Kuyawan ako, eh. Pader, dali na nga mong kasal kay basig dunay laing darna nga moabot. Di ka gikan! Ah, Di ka
Mabagi pag-abli na ako. Singgit na yun. Higal ko ni mo. Tubag ka ko diin kagikan. Singgitan naman ko ni mo. Nagbasket mi, oy. Basket? Kanang i-shot daan o na i-dribble? Ah, silusa ko ni mo. Oh, sinusa ko. Nga naman, ha? Nga naman. Ay, Kapili ko ba? Uy. Kini ko, utol ko ni mo. Uy. Tapos kwarto na. Dali. Ibutang ko sa Dali. pa. Silos ka. May pag-jiro di kag maayo. Pero di na ka mag-silos pa. Mo katawa na ka ibutang. Kasuway na yun ka. Hindi ko say sakit mo anak. Day. Ay, suwayan, cute. Nagminyo man ko kay gusto ko makakita sa among liwat ni William. Og mauna ni Bayot. Mauna ni... Oh, ano ni... Nempasa. Hindi ka lang sakit ako tiyan lagi yun. Ay. Kumusta naman ka, Sheila? Okay ra ka? Okay, good. Sakit ba na ining mga anak mo? Bao na. Nintir maga. Eh di wow. Buro sa gubatan doon sa. Babae mo na yung anak ni William sila. Day! Day! Nanganak na ka, Day? Ha? Wait ka daw, wait ko. Uy! Di naman sa ka, ha? Pagkuhan. Dito sa kas imong uyap, ha? Sus, ay magsilo-silo si mong bata sila. Kung magsigi ka na rin ka natuig ka mga anak. Kinig-away ni mo anak imong bata nagsilo-silo sa ay sige kag kababdos ana. Animal ka, ha? Lawan sa dali uli, ha? Pilagay ka buok ang imong babaya, nga pirmi naman yung imong buhaton. Pila ka buok, pila ka buok. Agay, sakit na ha. Sige na panapat ako na. Kinagauli na ako. Umugbay ako. Na, kita ka? Buha pa kay kugnaong ha? Jiro di kag maayo. Mawag ka! Jer-jer ka lang gina! Dali. Uy, ikaw, animal! Ayaw ko kaksa! Lips to lips ta. Nabihan ni mo eh. Hindi kayo ako sawa. Nagsilos niya ha. Kay waran na ako ng mga babae. Awa ni Angko na kang mababay! Walagi! Ayaw ka! Wala! Katakawa! Sultira na nga kuha, oy! Sultira na. Kalami, William! Ganyan. Ayok ni. Ayaw! Murag mga anak naman tingali ko, ani. William, pagmata. William, mga anak na ko. Sabay! Kapuya ay mukha magagsayo. Ay, saman, di ka mo matari, ha? Gusto ka ani ko mga anak sa ato, ha? Agay! Pastilan. Saan naman sinding itabuha taon day? Oy, purbida. Day, Gaday mo raramag ng itlog, pusot-pusot man na imong panganak, day. Walang ibaw eh. Duha na ng inyong anak, William. Mga resulta sa sige na silo-silo si William. Saon ni Mana purbida. Bakit ya, uy? Sabak kay boy. Kada abot na ko, dapatan din ko. Kisa may di manapat, nagkaadlaw naman ka perbi mo uli. Dahil ni Bo palang dahil ko ngayon inik ang klasiya pagkasilusa. Nya unsa man, ha? Niya mo gusto sa si Papa magbuwag ta, ha? Mo na gusto nimo magbuwag ta? Huwag ko down. May nampunan nung kang kuhaan. Oo, di kalami. Tawal ka dada. Di may alalim mga anak, ha? Sweet. Wow, it's a miracle. Miracle kay Milagro, wa ko nimo bugno ah. Di na ka magsilos na ko siya. Sud na kay duka pa kay ko bago pa natuog sila sinday. Sud. Oo. Milagro kaya. Ano man, tinaw na pag-ihili mo, ha? Tinaw na nga naman. Oo,
tinaw naman ka. Dali. Duka kay ko pangatugan sa kubi. Unya na nagtugtog. Iniguman na to. Labi asawa-asawa. Awagan na lang sa ko. Lami mong kaya asawa na ako. Lamisan kay akong bana ba? Kananday. Kung lagi ka mo baos na kanakot. Nakato naman kubi. Nakat ko na rin. Kala Ginay ako rin pala eh. May pangunes. Apang meritan eh. Sige. Ang saya kong anak do. Babae, Hasan. Animal ka, ha? Pero may nagkagandalo pa uli! Pero may nagkagandalo pa uli! Pero may nagkagandalo pa uli! Natupang mga bata. Natupang. Ayaw na kuunta ba? Ayaw ba? Sige, saba ka. Kalamian. Gusto na ba? Dali. Ang ikuot. Dili ta mag-romansa. Kalabis. Sila? Ano ka, uy? Uy, ha? Ikaw ni? Sabdo sa sarili ka? Yes, girl. Nga di ay, may bana man ko. Mabdos mo ganang may bana, ako pa. Hala, no? Sige lang. Wa na kay undang-undang og panganak. Naon sa man ka, uy. Mura naman ka. Ala, uy. Mura naman nung kapropaganda ya, Jir. William, di na to, ha? Ha? Kung sa'yo di na ta. Hunong sa to. Ay, ko pa mabdulsi pa. Kay upat na kabuka nga tong anak. Uy, gusto na ko sila nga usa ka dusina nga. Wapagay ka anak sa Randy. Daghan na ka ita. Paanak ka sa to sa Randy. Saba di ay. Nangita pa kog akong liwat. Abi ni mo. Tanawar ko na ako. Pulos babae nga itong upat kanak. Nita po kog lalaki nga mo na kong junior. Di na ko. Ay, di na mahimo. Di ginamahimo. Samtang kaya pa na to. Manganak pa kagyud. Manganak pa kagyud. May untak ikaw may mga anak. O dili ako kay okay kay ko anak William. Ay, di saan na mahimo nga ako yung mga anak ko eh. Mabuha ka pag itlog na. William, di na to. Uy. Mauna di ha. Sige mang kagsilos na ako. Ala. Kada abot na ko. Bugnoon ko ni mo. Samukan ko na. Kanang saba kayo mong baba. Sige yaw-yaw. Sige pangaway na ko. Tungod sa imong kasilosa. Pahilumod giti ka. Pinakagis jirjir. Tapa niya. Kung di na ka gusto mga anak, hunungan na yung pagsigig silos na ako. Unsa? Kuyawan na si Sheila sa kong gisuggest niya, nga aron mo hunong na siyang sigig panganak, hunungon na sab niya ang pagsigig silos na ako. Kapoy sigig away, oy. Mga ito kasama ang kaagi ni William, dinining tulumanon. What's the style? Sige gaway, sige sa kamabdos style. Kini mo sugilan ng gisuwat ni si Zelda Yusus Cabrera. Dalit sa RMN Drama.